Morning gawas naman guys. Wala i-chismis diri sa America kay ang mga people is wala puntag sayo pa nung wala jud kay makitaan. Makitaan mo is pangasakyanan. Ano siya guys, ang mga silingan diha. Sus, wala jud taan ni ka-chismisan diri ba? Ano siya? Kanang kuan siya, kanang kalsada pataas guys, kuno nang pangatunan na sa kuan sa main road. Good morning guys ha. Kaya meron sa gawas akong anak no, kay kuan. Uy, please you be. Please you. Ano siya guys, wala jud katao-tao. Wala jud katao-tao diri. Mang uban ako friends sa pinangayog mga apam, wala jud koy maikhatag kay. Oh, wala jud tawo. Ano siya guys? Oh, damog sagpot agoy. Nalangan. Pagitun ang rapid wala namang kan-ani. Nagsawat na siguro ba sila? Wala na kan-a. So, hello guys. So, dianasad ko karon sa sakog no kay nanakog naman kay murag init na. Oh, maklaro man ninyo no. Init na sa gawas, dili na ma-carry. Wow, sensitive og panit. Saka apito guys, uy nanakog naman kay murag init na sa tapos si Pipi natulog na. So, di ka magpalangay-langay no. Kinahanglan uptik atong liho kay natulog naman si Pipi. So, mao lang time na to na makapanlimpyo kay aron pag-uli po din siya makay wow, very clean man ang balay. So, kaya na ba? So, buhaton ron ako while tulog si Pipi, syempre mukaon. Nga, while magkape kay ko, while init kong tubig is ato ko second floor no, ato ko maglaba. Washin ako ang mga sinina. Di magsilis. Dili ko diri guys asa magsilipa kay gaman si Baby Sala ang alikabok. Dili lang nako gamitan og kanang sana vacuum kay dili man ni carpet. So mao na siya guys. So mag-start na jud ta, mag-init og tubig, nangadto na sa taas, manlaba. Nya, oy magkuan pa ko, milo pa ko sa hikidaan namo. Tamo lang ni. Amtag makuan na unya, oy maglumpia guys. Maglumpia po dai ko so ang kanya ako nang akan na ako napalita is buo, so ako wala siyang i-cut into small pieces. Kay kuan naami diri kanang grinder ba ang tawag na basta nya kuan man siya, manumano man siya kasi kapuyan makuha may pagurton-gurton oy bahala nagpili perfect na pagkagurot kay mo maghapon maghalo-halo man istiyan ato pa nang usapon di mapino jud ayo di ba. So mao na so mag-start ta sa tutulog pa lagi si Pipi di yan paglalangay kura pills. Okay, nag-reset ta sa Dirita karon sa among kusina no. Mag-init og tubig din. Pagputang na ko ana guys is asa pa kong initan ng tubig. Ambot ba naman og tabi kana ba usaran na. Oh, kabana nako. Pata ko bala. Wait guys. Naman og kami kan bitong dispenser na nanay init tubig no. Nya. Ambot pa mas gusto gyud ako kini kung magpabukal jud ko skalan. Akong tumbanon nga unsa man dili na naman mo imong gamito ini. Na tubig. Dili ka initan ito ambot pa uy. Murag ngit-ngit ra ka diri di ko lumipit ano kana. I am sorry guys. Natakpan ta mo sa bani oy. Asa na bani okay. So wala na siya guys. Ato na husos damo jud limpyo ron kay insa wala jud ko ka kalimpyo gabi iba. So mo lang ini. Amo limpyo ron kalimpyo gabi kay tungod sa napiraw na ko nakapo ni si Baby dugay kay natulog. So atong pato na suga no kay para makatipid ta sa power. So Kiri nga din na karon sa taas na mo. Yan na. Ngit-ngit tapon mo sa guys sa sugaan. Na guys oh. Oh. Kalat pa no. So. Oh. Ay. So, muna niya akong labanan guys. No. Oh my goodness. Pagkinisan na to ang light. Nanata diri sa washing.
naman yung bata. O pa ko kuan sa akong trabahoon. Yung mata man. So, ato sa ni ipaguli ang uban, no? Guys, kaptara. So, hi guys. So, nakatima na dito palimpyo, no? Kita guys, no? Tapos ito nakapalimpyo ko na dito siya murag. May ligi. Kuha na siya guys. Para na siya sa tubig ba. Na para di ko mag-alsa. Muna siya guys. Ako lang na siyang hilaon na ako. Din ako na sa dispenser. Muna siya guys, no? Munang atong lababo. So, nice na. Ano lang na siya guys. So, mga plato niya. Unyang mga hapon. If okay na ako na ipambalik na po, no? Din. Ang atong sibuyas, dahon sibuyas. Paano tayo guys? 11:56 na ang oras. So, murag mo kaon nila tanig donut no, kaya nagkaon ako kuan guys. Kanon gani ng buntag. Kaya may nasalin man na hilaga. So ko guys, hangos yung taon. Oops, dali-dali din pinan mo na ang sala guys, no? Na siya. Tapos na. Then, si Bibi nagmata na. Nagmuni-muni ang bata. Kanya, maura na guys. So, hi guys. Tapos na dito sa atong mabuluhaton. Diyan ako sala. May nang lingkod-lingkod. Buhay ko na tani. Dalaga na po. Mag-FB-FB, TV-TV. Whitey-whitey na lang tani. Kay tuwag si man si Bibi. Tapos na so, syempre, kinala po na tuwag kuan. Pahalipay ba? So, mauna, relax na panagsano. Kaya di lalim. Di lalim mapilin sa balay. Hi, kinabuhi. So, dihin na lang na ako na itimaho ng atong video ba. Kamo na guys, pero mga atong morning routine. So, see ya na lang sa akong next vlog. So, hope you like it, my video. So, guys, please subscribe sa akong channel. Like, comment, share, and hit the bell button over there. So, yun na guys. See ya na lang. Bye-bye.